everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Home ni Marua. Gabriela, sulti na ako nung sa kanang pagkiksultihan ni mo na ako. Marla, kuan. May sulbad si Luluan ang nahitabo karon ni Molanisa. Unsa ka na? Unas tanan. Kinahanglan atong dawaton nga posibleng mag-antos siya sama sa giantos mo mga paghamok sa hunghong ni Marua sa unang panahon. Mahimo bagdi ka na maghisgot anang anak, Gabriela. Kinahanglang hisgutan siya sa katapusang higayon. Kay nagtuo si Lolo nga ang gidamgo ni Mona Lisa nga nakita niya sa usa ka prisuhan si Marua. Tinuod gyud kini. Unsa? Busa kinahanglan may buhaton ta. Samtang di pa makagawa sa mga prisuhan si Marua. Unsay buhaton ta? Putlon ang markas demonyo nga naa sa lawas ni Mona Lisa. Unsa? Putlon nimo ang atngal nga nagtubo sa ilawom sa iyang ilok. Unsa, Mao Gabriela? ka na ang markas demonyo giingon ni Lolo. Kanang atngal nga miturok sa ilok ni Mona Lisa. Mao ka na ang muhataw kinabuhi ni Marua, Marla. Busa kinalang maputol ka na. Og ikaw lang ang makahimo nini. Dili. Unsa dili? Dili ko makahimo sa pagsamad sa kong anak, Gabriela. Pero kinalang buhaton mo kini. Usa kini ka ritual, Marla. Og kining karaang hunting ang iputol mo sa maong atngal. Unsa? Pero ato na sa gipapunyakan, dili pa? Dili pa igo ang maong butang. Alang ka Mona Lisa, Marla. Kinalang dunay mga buhatonon nga angay natong subayon. Aron maluwas ang atong anak gikan sa kaalawtan. Pero ako gyud. Ako gyud ang maputol sa maong atngal, ha? Oo, ikaw. Tungod kay ikaw ang naghataw kinabuhi niya. May butang nga naa niya nga nausab nimo isip iyang inahan. Gabriela. Ikaw, unsa imong hunahuna ini, ha? Kinahanglan putlon mo ang maong suso sa ilokan ni Mona Lisa, Marla. Hello, apo ko. Uy. Uy, Lolo, niyan lagi ka sa akong igdaanan. Imo dahi kong gipantayan. Oo. Kinahanglan bantayan ang pinangga. Aron di na ni maproblema. Usa man gigutom ka na. Nakoy gatas nga ganda para nimo. Hala, ikaw ang nagkutaw na ako gatas, Lo. Naibaw di ay ka nga gigutom ko. Oo, nahibaw kayo. O sige na, imna ka nimo gatas. Kay doon ako ipangutanan nimo. Unsa man na, Lo? Din man ka mula ka kagabi. Ha? Ako? Milakaw ka bii? Oo. Din man ka mula agabi ha, Mona Lisa? Wa man ko mulaag, Lo. Tinira man ko sa akong kwarto. Pero, nganong nagkalapok pa na ginang imong tiil? Uy, hala. Kuhukaw dahi sa akong tiil, uy. Nga naman ni Lo. Nawa ko manugkalit ang akong tiil. Milakaw ka tingali. Mao nga nagkahugaw na. Tod, nahinumdum ka ba sa inyong gibuhat ni Miguel kagahapon? Ha? Wa man. Aw, nagdamgo ko nga iya kong giyagawa. Unsa pa? Maura man na, Lo. Nganong nangutaan naman ka, Lo? Gusto na ko mahibaw kung di mo dad ang imong manghod kagabi. Unsa? Si Mikel, akong gitaglikaw ka, bii? Oo, at tingali sa imong damgo. Hala, tuod sa akong damgo. Unsa ba imong gidamgo gabi? Ang napirisong babay. Habit na kuno siya bang kagawas. Oh. Unya, Unya, unsa man? migunit siya na ako. Kinsa may gunit mo sa imong damgo? Ha, Mona Lisa? Katong Marua. Usa? Gigunitan ka niya?
Unya, unsa may sunod nga nahitabo? Ako ka nang, iya ka ba gisugo nga, dadon dito niya si Miguel? Un, Gisugo ka niya, unsa? oo, mauna, lo. Kay numdum na ko sa akong damgo. Hapit na makagawa si Marua. Unya, gusto niya kuhaon si Miguel. Oh, Mona Lisa, apo ko, pamati. Pamati. Kung sugoon ka niya usap si mundam ko, ayaw gid pagsugot ha. Ayaw gid dadaan si Miguel. Sa gusto niyang dapit nga, imong dadaan si mumanghod. Nga naman, lo. Ug, nga nung nangluspad man ka. Nahadlok lang ko naguna-una sa imong damgo, Mona Lisa. Doon na pa di ay siya kisulti na ako, lo. Unsa man? Ningon si Marua sa akong damgo. Nga kuan. Kanang... Unsa? Unsa ilay niya gisugo nimo? Ha, Mona Lisa? Oh, ipakuha ang sing-sing nga naa ni Mama. Oh, unsa? Mo na, lo. Iyang ipakuha na ko ang sing-sing ni Mama. Kay iya ako nun eh. Mona Lisa, ayaw gid kuha ha? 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 Bisan pugso ka pa niya kuha. Ayaw gid kuha. Nagkasabot ka ba, Mona Lisa? Ulo. Pero, bad di ay siya, lo. Oo, bahad siya. Patyo ni imong mama o papa kung makabuhi siya sa preswan nga imong gidam ko. Ha? Busa, isaada ko. Isaada ko. Nga dili ko di ba siya buhian. Ha? Ulo. Pero, dam ko naman na, lo. Dili man ko nun ni tinuod. Ingon na nga akong teacher. Mona Lisa, usahay ang damgo. Kinahanglang imong una-unaon. Nga usa kini kapasidaan. Busa, sunda lang gisulti ko nimo. Ayaw gyud sunda si Marua. Dili ko magkahimo ng imong ipabuhat ako, Gabriel. Pero mao na lang ko na ni ang bugtong paagi. Nga maluwas nato nga atong anak, Marla. Gabriel, Kinahanglang sundo nato kung unsa man ang mga nahunaw na ang pamaagi ni Lolo. pero in town, Gabriel, tingali ka. Marla, kinahanglang buhato nato ni. Kinahanglang natong sundo nato si Lolo. Pero Gabriel, Marla, Kailangan nga magmalig-on ka, Marla. Ang imo lang makamut ang makahimo sa pagputol sa maong marka sa demonyo nga naa sa imong anak. Kung mahal mo ang imong anak, kinahanglan nga pasakitan mo siya aron maluwas siya gikan sa demonyo nga baruang. nganong mibalik naman sab na nga na sa pagsabok-samok nato. Tungod kay nakakita pa siya glutsanan, paingon din siya itong kalibutan, Marla. Ang lawas sa imong anak. Lolo Paulo, Ogma, takdol na ang buwan. Busa kinahanglang buhato mo na ang pagputol sa maong atnan. Lo, nakuol ka? O apo ko. Kay tiguang na ko. Og di na ko makalahutay unya sa pagbantay ninyo. Ayaw lang ka kuulo. Ako naman unyay mo bantay nimo. Kay ako naman sad ang muda ko. Pero mao na to ha. Bisan doon ay mohonghong nimo. Ug musugod nimo bisan unsa. Ayaw ginig sunda. Ha? Ulo, oh, Mona Lisa, anak, Oh, nagmata ka na di ay? Oma. Anak ko, Ma? Nganong imo man akong gigapos? gusto lang ko nga maibaw ka nga mahal na ka. Mahal ka kayo, nak. Ug di na kita kaibuwag sa kong mga mata. Oma, dilikit ko mo palayo nimo. Bisan sukuon ko ni Marua. Marla? Hain na imong singsing. Uy, Oh, nganong wala man ni sa kong tudlo ang singsing. Mona Lisa, tugas tinod. Ikaw ba nagkuha sa singsing sa mong inahan? Ha? Wa, Loy. Ayaw pa magak. Gibawaran ka ba ni Marwa nga dili mo sulti? Gagikuha mo ang singsing sa mong inahan? Paon sa ko naging panulti mo.
Nawa lang tingali ang singsing. Ug wala ko mahibaw kung hain ni. Mona Lisa, tugas tinuod. Tugas tinuod. Hinumdumi ang dam ko. Nahatag mo ba ka maruwa ang mausing-sing? Hinumdumi, Mona Lisa. Panaunsa man ka? Anong mapanik magkagmaayo diha? Tungkol kay gustong kutulo ni maruwa si Mona Lisa, Marla. O iya kinigisugo nga kuha ng sing-sing nga diamante, nga puwa, nga naani mo. Kay iya kini. Unsa? Naunsa mo din eh? Pa, Gabriel, Marla, naunsa mo? nakabantay ka ba kung hain ang akong singsing? Ha? Wa man. Gabriel, basig nakuha ni Maruwa. Oh, Mona Lisa? Sorry, Lo. Oh, Mona Lisa? Anak, nganong kalit ka nagsorry sa imong apuhan, ha? May isa ka ba nga nahimo ni anak? Ako bitang natag ni Maruwa ang imong singsing, ma. oh. Pero sa ako raman ang dam ko. Dili, Mona Lisa. kinuha ko. Santísima. Kunyo ka na. Panahon na. Nga tumanon mo nga kung sugumas. Lo, Lolo Paulo. Pantayin ninyong maayos si Mona Lisa. Huwag libutin ninyo kabugasin ang iyang naimutangan. Unsa? Liyog na Gabriel. Pagkuha na kabugasin nga ipalibot mo kang Mona Lisa. Nana. Nalibutan nag-abo og asin si Mona Lisa. Anong nahadlok man mong tanan pa? Nahadlok bang Maruwa? oh anak, nahatlok mi. Miingon man siya nga dili mo niya patyon. Basta, akong ihatag niya ang singsing. Unsa? Mao ka nang imong nadamguhan, anak. Oma, Marla, bantay higit si Mona Lisa. Ako nang atuon si Lolo kunong sa sunod nga buhaton. hangtod si Papa. Nahadluksad. Naunsa man taon mong tanan. Niya ba ka ang abo sa dirty kitchen sa Loyo? Magduwa talo nga naghimo man mog linya sa buwan-buwan. Pero nganong ni aman sa susud sa bay? Nganong nga akong Katrin man ang inyong gisod sa buwan? Oh, husto ka apo ko. Magduwa ta. Busa, karong taon mukaon ka na ha? Aron mo pahuway ka. Marla, kinala magbalig-on ka. Kay gustong kuhaon ni Maruwa si Miguel, pinaagi kang Mona Lisa. Unsa? Mao ka nang isulti ni Mona Lisa kanako kaganiyaw. Tinuod ka ba, anak? Mona Lisa, gisugo ka sa damgo nimo nga kuhaon nimo si Miguel. Oo. Ug iya na kining gisugtan. Sibot mo pasabot pa. Nagtukong si Mona Lisa may daan ni Miguel palayo din kagabi. Pero, doon na lang nakapugong. Mao nabalik sila. Ang puting babay nga kung amika ang mibabag namo. Mao nga mibalik na lang mi sa aki. Unsa naman sabding nahitabo ni Mona Lisa? Marla, kung gusto ka maluwas sa imong anak, sundata na gisulti ni Lolo Paulo. Lo, tuwa na. Nasoda na mo ang Katrin ni Mona Lisa sa giporma na kong lingin nga hinimo sa asin ug abo. Wala tayo mahimo karon Gabriel. Gawas nila. Sa pagpaabot, sa pagsaka sa buwan karong gabi. Oh, Lo, Kinahanglan nga magandam tayo sa posibleng dili maayong resulta ni Gabriel. Lo, Si Mona Lisa, ang mahimong inahan ni Marua, kada ang kipati ko. us, Busa kinahanglang maputol karong gabi ang marka sa demonyo at mabilang po si Marua sa iyang naimutangan karon hangtod sa hangtod. Lolo Paulo. Posible ka nga tinuod nga nahatag ni Mona Lisa ka Maruwa ang singsing nga dito ni Marla? Dako kanyang posibilidad, Gabriel. Pero, ang mahimo da karon nga isira ang agyanan nga maghatag og kinabuhi ni Marua. Ug mao ka na ang nasa ilok sa imong anak
ang atngal. Ang pangutana, Lo. Kung makahimo ba ka si Marla sa pagputol ni ini? Kahit ining hanting nga karaan. Nga ipagamit ni Lolo sa pagputol sa atngal. Nga naa sa ilukan ni Mona Lisa. Makahimo ka ako ini. Ma, matug na ko. Sige, Mona Lisa. Katok na, anak. Marla, ako na bumantay ni Mona Lisa. Pahuway na lang. Bitaw, Marla. Kami na sa papa mo bantay sa tong anak. Huwag ikaw, andaman na lang imong kaugalingon sa imong buhatonon. Dili na bakit mausap ka, Prel. Wa na pagilaig paagi nga atong masumpo ang paggamit ni Maruha sa atong anak. Wa na ilaing paagi pa, Marla. Kini na lang. Busa kinalang imong kinibuhaton. Pasakiti ang atong anak aron maluwas siya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.